Bagong abling arrest to bar nga ginagsa sa mga tao ug mga paryenteng mitambong sa usa ka haya sa Cagayan de Oro City nakasupak sa social distancing. Atong sayron sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yes, Jandy, ang ubang nadakpan nagipahimangnuan nga dili na usbon ang kalapasan samtang ang uban na isyuhan gayud og ordinance violation receipt or con OVR. Naabtan sa Cagayan de Oro Disiplina Muna Advocacy Team ang pagtapok sa mga tao sa usa ka bagong abling nga resto bar sa Upper Pueblo ning syudad. Nakita nga gaserve og ilimnong makahubog ug wala natuman ang limitasyon sa capacity sa venue ubos sa MECQ guidelines. Pag-inspection nato, pag-verify, ubay-ubay yun, no? More than the 50% capacity sa outdoor dining atong nakita nga nag-operate ang maong tindahan kay lagi ila man pong opening gahapon, no? So posible nga gidagsa sa katawan. Tungod bagong abli pa ang establishmento, gipahimangnuan lang una kini ug kung muusab sila sa mong kalapasan, pagaisuhan na sila og OVR ug pamultahon. Nagatagtag gamay nga konsiderasyon, no? Kay lagi opening man po sa ilahang tindahan pa. And of course, dili man lagi anti-business ang atong city government. Gipapauli na lang ang mga tao sa lugar ug gilista ang ilang mga impormasyon alang sa contact tracing. Samtang gibadlong sa Regulatory Compliance Board o RCB ang mga mitambong ug mga nagsugal sa haya sa Minatay bisan dili nila paryente. Base sa MECQ guidelines, 3 ka adlaw lang ang gitugot nga paghaya sa Minatay ug eksklusibo lang kini sa mga immediate family members. Pipila usab ang naisyuhan og OVR tungod wala magsuot og face mask og face shield sa may dalang Osmeña. Kanang face shield mura og dili kayo importante para sa uban. Although na may ingon nga kanang pwede rag wala pero gibalik man gid nga i-require siya. So kinahanglan gyapon gamiton. Sa Barangay Puntod, naaktuhan sab sa RCB kining usa ka pisonet shop nga ga-operate bisan gibawal ilawom sa MECQ guidelines. Ikustodiya una sa barangay ang mga hard disk sa mga unit ug makuha lang kini kung tugutan na silang mag-operate og balik. Delikado gyud kay ibutang ta kung pisonet ang awid-awid, puli-puli man gud ang awid sa mouse, keyboard. Dayon unya dula, kung dula ang tuyo, so daghan diya sininggita kana bitaw malipay kay nakaigo dito sa kontra, nalipay kay nakadaog. Na diha ang delikado. Jandi hangyo sa otoridad nga ang ilahang pagpatuman sa balaod kay aron kini makunhuran na ang COVID-19 cases dinhi sa syudad busa ilahang awhag ang kooperasyon gikan sa mga Cagayanon. Jandi. Daghang salamat, Cyril Chavez.